Yo, Apollo 2017. Natadari karon sa Azul dos Lubua. Daghang salamat Busiko, daghang salamat sa Azul, daghang salamat BG Susar for hooking us up here. And of course, sa mga nadari karon tanan nga nianto sa One Hip Hop nga nagpayong shout out ninyo tanan. So explain lang gamay, wala na katunga si Yunas, so na si J-Vlog dari karon unsay rason niya, unsay mga istorya or whatsoever pala na siya. So shout out ni Climax na nandito karon. So diretso na, wala tayo chances karon, diretso na ni. Yo! Punta na tani! Round 1, Climax! Yo, check! Game! Sir Leo, salamat kay sa line-up na apil ang akong name. Gikan sa pinakaubos, hinay-hinay nang naabot ang akong dream. Pero ay kumpiyansa kay di ko ni sayangon ng panahon nga ako na sa Musyagi to Rapolo game! Unang battle na ko sa Rapolo. Grabe kalisod akong ekspektasyon. Kay syempre mo nilaging ko nga tinuod nga homo hip-hop sa Cebu. Wanay daghan pang istoryahon. Pero after knowing nga wa akong makontra, akong expectation sayop na. Kay nabalin ako pagdawat ang Yonas sa Yonra. O sa Yonra, bisag dili na mag-effort pa jud unta. Kay na-delayed pag-abot inyong imported goods sa barko pa nadugta. O imported to, fresh from maasin, gisakay pa og bangka. Pero nainindot nga buhaton pre, kay fresh nga maasin karon sinugba ni nga isda. Pero imposible kang makaon, kay for sure la kay kag tunok. Bukog og panit na lang in town. Grabe ni kagabok, sobra kadaot ni mo tan-aon, imong lawas mura na lagbuhok. Check, pero bisag inana siya kadaot, gipilde ko nun niya si Maki. Wow, ang bugiro gyud kaayo. Mo na yang gi-intro ni Sir Leo para kuhaon siya sa Rapolo. Wow, sobrang salig sa kaugalingon ni Silo na. Ayaw dadadiri mong kapilingon, gago, pakyo ka, pina-side view pa. Kaya ba kami sa tinuod nga storya, di namin madapa og atik. 1 month mo nag-prepare, di ba? Nga 5 days na lang ng inform para daog mo automatic, gago bati kay inyong show, wanay MC pa ninyong mubalik. Kaya di ba sa lite, giila ka nga, yo, check, ay, di ba gikan pag lite, dito giila ka nga champion. Sa ila hawa na kuno niyay makapildi. Biliba gyud in taon tanan mo bisita niya nga MC. Iyahara ko nung kilawon puis ay kumpiyansa sa Rapolo kay dinhi. Bisita ang ihawon. Kay sobra sa kapating gusto dayon mo sikat nya mahadlok pa og suwaw karon maruhas ka og dating kay ni Arira og Cebu para magpakauwaw. J-Vlog round 1. Shout out sa mga hip hop na nagpayong. Okay, round na. Choke na. Okay. Mayo kay napil na imong name. Naabot na nimo imong dream dodo. Yung saon man ako may imong gikontra. Kalit na nga nag-iurong. Shit! Piste na rin. Isulda si Freestyle oy kay akong kontra maayong iugbok. Isa mag-freestyle na ko dire, ikaw kay madugmok. Kay wag ako kay ayo, munang di nakakinahanglang tungahon pa. Swerte ka, ako ni tunga, di nakatungahon, tungaon pa ka. Ay ako, musukol, bisag freestyle ang duwa. Usahay, di ko kabantay nga, missile akong maluwa. Padayon gihapon sa pagbattle, bahalag giduka, maong padaplet, kundi ka ganahan mapiksa sa duga. Sa tingan mo, Climax. Ikunsa mamong Linux. Ikaw ang mga asset sa pulis nga tigtunol sa bypass. Kung na-bypass, operation. Ay kay bao ka, wa ko nalingaw sa imong naong. Kung akong kadaot, murag buhok, imong lawas, murag aw. Malas kay gabay. Kaya waka dito nga sa taga-maasin. Mura nagundag nang uyab ka. Busted na kadaan mo ay nagpang-asin time. Round 2 ni Climax. Check.
Gikan intro hangtod nga nahuman imong round, grabe kay ka boring. Pilapil ba nimong climax patay ra gihapon ka sa ending. Ana mo ribat na adyo element bisag mubo ra pagkastorya pre. Intro, climax, ending wa ka kabantay patay ka gamit element sa short story. Maong pasensya. Yo, maong pasensya. Kaya taas kayo kung pagtanaw sa rapulo, maong sakto ko sa hunat. Bisag magpatabang pa kasi mong kagrupo, di na ka malukad. Karong patay ka sa akong punchline, sigurado yung muuwat kay bisag ni sideline pa pagka mailman, di gihapon magsilbi ang gipada nilang suwat. Kay di ta kalibel, layo ra kaayog diferensya. Pinatyan na yung drill, sa inay mining bisyuka, wanay oras pa sa chill. Ilugay ni sa corona, pasabot lang nga di pangdayo inyong skill. Angay ra sa inyo ha. Yo, kaya hip hop movement ninyo sa Leyte, murag messenger nga nagpisonit ka. Kay una pa mo active, kinahanglan pahulugan o kwarta. Aning tulo ka rounds nga akong ihulog ninyo bay para inig humanan ni nga oras lagi mo ka grupo magdungan ra gihapon mo kamatay. Kay useless inyong pagkabarkada. Peke mo everything magtirahay ra gihapon mo para sa kwarta. Player sa Everwing nga. Yo, player sa Everwing nga. Maong ayaw gikumpara kung unsa mi o unsa mo sa inyo. Kay gara kayo manulti, di daw magsilbi sa Leyte ang Cebu. Gago ayo palabig, hinambugirot, timan ibuhi si Magellan sa Leyte, pero patay pag ni Anhin ang Grabe si Black. Sungkul! Ingaw sa Tingog, tangina mo. Inyo akong gipasab, na inyo kong kalingawan. Uli na lang ko, inyo kong gimong katawan na. Pero, kung maninood ko, ay nag-asa pa. Kay Permi ko daog, ikaw, murag pagkaligog ni Leo, kay Tagsara. Shoutout kayo nas, imunisa. Ang unang, kanaimuhang mga gibang suwat, atuan ng tanawon. Kaya ba ako sige sa kag-adto sa pisonet kay ikapundo sa sudlan na imuhang kawaton. Pero sayang, kaya ganda pa manunta ng bata, yawan ni abot ang kontra. Sayang, kahit suwag ni Makata. Hasta suwag ni Tata. Dagag ni suwag para ni mo. Love ka nila. Kay, nalipat na ko, maong pildi na ka. Pero, murag ipatol man ka. Tiwa ni abot imong kontra, pero magunong-gunong kang storya, naratol pa ka. Samotang na adere, imong pakawawa na Cebu. Sigat panghampog rapulo ka. Mau nga kabatil ka, kay absent man ko. Kay naa naman ko karon. Punong ng lingaw. Diba mo isod kini ako kahimtang karon. Ikaw ako ang gitira pero ako ang murag amaw. Ha? Lisod kini tanan. Lisod kini para nimo, para nato. Bawo tong 150k nga talimpe, hatag to ninyo nako. O diba? Uy, masayang basta ako'y nang-address to nga. Ang masayang imuhang kinabuhi. Si Estilos na kong utok na tong J-Rax gamay kutin, ikaw wak pa ka na pauli. Grabe sa. Wak na gusto nila kitain, kaya nalingaw silang paminaw. Sige, ikaw na sir, para sugdan na to ang kamingaw. Yo, check! Hey!
black, grabe nakabugo. Uwa ko nagpatuli, kaya ingon ka, makidungan ka na ako. Yo, check! Nangawat ko sa pisunet. Oh, sakto ka. Nangawat ko sa pisunet kay pa-feeding na ko sa inyo, ha? Yo, yo! Ay paglagot kay hilar tang buhangon. Mura ligo ni Leo kay tagsara niya. Di pa dyan tarungon. Yo, game, yo! Ano? Yo! Yo, ikaw mo mga yung sikat o kahadlo ka ng Cebu. Sundang porma nila Lapu-Lapu. Waka ka gets, ingon ko tungkol sa sundang o porma nila Lapu-Lapu. Pero sige, welcome sa palibot. Hinaot nag-enjoy ra mo, migo. Kaya ibaw mi sa tinuod, Jonas. Kasi Duterte ra gihapon ang rason nga nung naabot ka og Cebu. Ha? Oh, real talk si Duterte ra klaro kay nahadlok ni mabuthan. Gago sayop kag gibalhinan kay sa Cebu kusog sad kaayo ang tukhang. Ha? Kay tanaw ra gud. Kay kung makita ninyo siya sa mga pulis, grabe ka attractive ka. Siguro pareha mong sponsor ni Range. Because I think positive ka. Yo! Time. Kasya, nag-save lang. Oh, dali ka na ako ba? Bate, maguti yung tira. Muna nagbawa ka nga di tarungon ni Leo og ligo. Eh, tambay mga sila. Yan. Dito tinuod ni makigdungan ko ni Matuli. Katay mong gisulti na kung itong disgrace, ha? Mao magidungan ko nimo, tinginaan ko magdungan og tuli ni Chris Ace. Kasi disgot sa Lapu-Lapu, kaya mo ng lugar. Puso ang tukhang, samot na sa amo, mong hekadto, ikaw ay mubahar. Kahibaw ko nga kahibaw, sila nga wa, sila kahibaw nga bugo ka. Kahibaw baka nga kapoy na kayo. Leo, sugong pa. Asa kay ikaw nilang dire? O si Tata. Ay, kapoy na kay si freestyle pero bahala na. Bahalag mo rin ako bata. O nang ikaw, ay nag-aray sa Cebu. Kung di ka ganahan nga ako'y mo arak. Kaya kung ako'y makaarak sa maasin niya na'y battle, di sad ko mo nga. Oh, quits na. Time. Shoutout sa Bermuda Skate House sa pagkatag sa t-shirt. Naga skateboarding, gentle. Ay,